Maglugway sa amin dahil sa mga kanding. Kau sunod mo kadali. Ako tigabog. Kau. Dali ta. Pangtugnaw naman ni sila. Pangtugnaw pa. Sige mati pa bantay nila. Dali ta. Banta dali. Dali na. Dali. Shh. Dali ta. Dali na, sunod na mo. Sunod na siguro na Enza. Muari ra Enza no. Maglugay sa mis mga kanding. Himan mang ngahoy mis pa pag-Abril labong na daghang kahoy nagtunahan. Ta nagduwa-duwa pa sila to masinyalan ra ba ni sila guys ni mga kanding kay na sila ay tagtulo ka at ngaw. Tulo ilang at ngaw kari pod tulo. Tulo na ilang at ngaw. Masinyalan nga kanding sa ni lugoy dara buhi na. Mara to gipangkuanan pa to sila gipang jamugan pag nga nati. Sumanunod ra to unja. Di na jamug pa man. Nage hotsa. Nage. Lugway ata nimo. Aguban to pas likod dun na to lugwajan. Makuyas ray mo kon to lugway. Kay ma mutod mi darig ka hoy. Ta. Mutod sa tagahoy pader. Nakala mo na guwang sa tagsagay pader. To. Na bes gamatoy jud. Sunod-sunuron jenis gamatoy pa Nahoy sa mi. Kay labong napod papot lari di Nakahoy man na. Na may kahoy dito. Mangga siguro. Bantay lam tara agyanan kay nating gawas sa baros mananap. Ha? Baso? May baso. Jaro ti pagnikli ng mga baso eroy. Nakuloy baso dani ing sa pag-Abril, nangoy bayabas. Ha? Hurot na? Awa man di. Akan na di na pwede pa man na. Pwede na. Gabsin og taas sa atong dadungan. Sige. Kisa man na maghadan ni hapon. Ha? Maghatula. Ang dami mga hoy kasi mangga ni siya nga na kuan. Tumba. Kahit natang kuan ba? Karapas at suwa po dari. Abon luton ra. Waday na mga anay. Ha? Hadlok man na anay. Anak sa mong gamatoy ha. Manghuat sa kong bujabas. Banisay mong amo. Si Papa Gabriel may tigputod kay si Ramin nagdag si Rutso. Nagabok na no. Sayang. Ha? Ang chat akong kintot. Naman unahan ni Daris Bay, guys. Nagakasya sa una tong butangan ng dikdik na. Namatay naman kay puungan man jagi sapsapan ag punuan gihaling-halingan pud. Awa na, matay. Gamatoy, grabe gyud ni kaaban-uban si Jael. Muli sa ko guys kay magkuha sa kog atsa og sako kasi dan sa among binagha ba. Paman mag-reply kahagi pang chata nga tuog pa buti to. Napabong sa tuog kay bago pa man nagbakasyon. Pag-Abril. So kada adlaw na jud siguro mi dani maka-upload kay wala may klase. Kuno naman tay laing kalingawan. Yes no. Kuan may laing itrabahoon. Kaya tag-upload ni kada adlaw sa atong mga gimuhatan. Yes no. Ito. So balik na pud mi pananom. Manguan na pud mi mag-garden na pud mi kay arang mahal ka jud mga buligja ron. Buligjang gulay mahal ka adjo. So mananam ta uy. Mananam ta guys kay madyo na laman. Kinsa man ni? Kundol. Wala na lagi na mo nga dari. Kundol man siguro ni. Na saka ni. Ni na mo nga dari nas kasagbutan. Yapud lagi sila dagang bunga. Kagbuang man sila nagkatumas. Ibabos tipo.
Maudid siguro ni. Di man ni makaon. Kanina di ni makaon. Kaguwang. Bikog kundol. Nasabsab ni kay rong busog ni. Dala na may dara ilugway kanay daghang kanon. Wa pa ning apa sa imong mga nati pang tugnaw pa to kay jamong pagsagbot, no? Kuha sa kog atsa og sila na natong among binagha kay madto na laman makapundot tag kahoy. Mahalaman ag kagasan so aritas kahoy-kahoy. Yes, no? Citrus ano yung mga bunga man di ay. Namira ba ni citrus? Sweet rose. Ano pa daw pundo namang binuungan. Doon na naman ay baghaon. Ngaro na pundo jud ta. Kaya kay boss. Panahon. Bis na tayo sugnod. Puputuot sa abuhan. Hoy, bisa naman mo naglaag. Pangapas na mo ko. Pangapas na mo si isang mama. Lakaw na. Apas na mo ko. Sige na, lakaw na. Tisoy. Lakaw. Apas na mo ko. Nakabad-ubang yun. Hoy, lakaw na mo. Apas na mo ko. Apas na mo yung mama ko. Lakaw na ko. Apas na mo ko. Tugnaw pa mo? Tugnaw pa? No? Nagtugnaw pa kuno sila. Nandiyan ako na sila mo apas. Tao, lakaw na. Tara, unahan yung mama. Na guys. Kuha sa kukuan, kahimanan, tapi mong baon. Istilan. Anang ipasan na. Ano ba niwa po mo agduha ka. Natito nang iapas na silang mama. Agduha pa, itugnaw pa tong kagagmatoy. Magha sa mi. Amakuya sila sa magduga mo dadto. Tiwas og lukwes mga buhiin. Kami sa pagabral magha kami kahoy. Parang isa dari atsa sa ako kay aron ko makalisod. Pagsaman mig atsa. Kaya sa dani at sa daw kabukat sa mga pag-abril. Dakog ko bay kay uhawon. Napugkoy dang snacks. Diba kompleto ingan ni moy. Manglakaw kompleto da mga pasmo. Susi daran kita. Okay. Mag atsa na mi guys pag-abril dia. Dira daghang tinapok dia. Ta bisa rog lima. Kapundo na rin daghang kahoy guys. Gawas pa nang gamay. Bagulang sa ko ha. Bao datom na sa kawan karton. Ha? Sige naman, tarbitan ng hapinan, maghakot sa kuan. Hakot sa kahoy. Ang kuan, kahoy. Ay, buak di ay. Buak no? Humok lagi. Kabuak man di ay. Ay, sus, buak ka man di ay. Siga ba ka naman ka? Arang siga ha. Siga ka ago. Siga mga nanti po. Siga ni maso. Kasi mga masura. Kasi mga musigan. Naku mati dong. Magbaga pag ko kaha. Ayo nakadyo gagmad nga na ra. Sakto ra nakadagga kay ug gagmad mga dagmot. Nangar sa kadagga. Nga na. Sakto ra pa nakatag-asa. Bati ta pangahoy karon kay mahal agas. Maskin pag naay daghang gas, guys, mga hoy dumi kay may klase. Katong gas pang kuan naman to na pang klasihay. Dinali ay ba? Sabi nagbuntag tak ang lalargo dineng karon ka may klase ang kahoy sa ka. Isno kasi bata. Dili makaw na may delivery og kuan gas. Mahal na. Delivery. Delivery oy. Atong di delivery. Ha? Oh, ano may delivery siguro gas. Hala daghan mag-anay pa dir. Hadlok sini kahoy ga. Taktakan og kuan. Taktakan sa og kanang niya sa may anay. Ay, anay delikado ni. Raja. Ano ni? Singkit sa tuyo buhat anong Lagi bugad sa ni namo si Ja. So nga na rin guys mag og kahoy. Matug kamao. Shawish. Pwede na ni katag-asa kay ano na. At sara ko pagahagay. Subukan ko kamao. Haniting na ito eh. Bugat mo na ito nila. bugat ka? Ha? Bugat ka? Bugat na daan. Naanad na. Hindi ka mamabaga. Hindi pang laba. Ibu nung atas kung pati tumabuhi. Ang gamay ko les. Ang labas sa taon. Karon? Di ba? Dadlaw. Ang lagi, arang naghanap ang may trabaho guys. Tapos naghalabhunan kaya wala ni agas ang gripo. Still on the Lord.
Yung agas ganihag karizo, mura naman ito. Kapuno kung mga container, maganon pa sa baway. Okay na na, ingan ka dagka. Ingan ka dagka, guys, pahit na. Diba? Basa. Hmm? Taning ko. Kanya ito sa pagkabil eh. Yes, no, mo din nindot nga, kuan, mo ni nice nga, mo ni lami nga exercise. Magkagkahoy, kaya rin panington. Yes, no. Kaya magbuak, kagahi ah. Hindi magbuak. Ah, tulo ko. Namanak din na si pagdagandaga. Just standing. Oh, diba? Siya up siya. Ini. Hmm? Ano natin na na? Oh, diba? Buak. Oh, guys, oh. Nasikat. Munta na ako manumpay ko. Nakabayin hang karulan. Kaya tandat nila iso ni Ri. No. Nanapa pwede nilibiran. Tapos parang bis pwede kada kilo ho. Gusto na pataran guys. Deliver tang mga gulay. Ito. Ah, diba? Marami kahoy. Lahat na pag-review. Marami po. Bigahi. Ha? Napitaw ka ng mabuko siguro pa dir. Bigahi on. Dami ng gahi. Okay, ito. Bigahan mo gahi. Ha? Bigahan mo gahi. Gahi ng kahoy. Galig eh. Snow. Ah, happy nanday pa no. Happy nanday guys. Depid. Lami si sabag ano ingatan puro mga pinabarag ba? No. Zubi hunter. Oh, di ba? No. Makalipay basta makabuak ta. Kondak ko man ni. Bugat natin. Ano? Kanang buhi pa no kay lang inabukan. Lagi na roll. Luto pa guys. Dali randaghan guys kamong binutha. Oh, di ba? Dugay na ni mahurot, sabta na ni pila ka buwan. Ha? Nandito na ka adlaw. Duha ra ka adlaw. Untuk ipante. Dangan litson kung mag-ilipante guys. Haan na lang. Agit man. Ba't sila? Ang bagpur. Yes po. Online. Ha? Okay. Kare, ito ni.
Naminig na sinsong nga gamay ba? Ano? Naminig na sinsong gamay. E dali ra ko anon. Putol-putulon. Hinay. Ha? O, diba? Daghan na may kahoy, guys. Amo pa na siya ipamungad karong mga wa ng mga anay. Imo ang gida gamay ha. Na. Darakin. Masuk makatuod na uli ng gamay. Dua-dua sila sa gamatoy. Apa? Na. Ganda-ganda. Ano na ganag do ka buok? Ken, imo mang gibuyan Ken. Gamay. Sagdi. Muli ra na. Asa? Ilahan. Tiwas lagi kuno sa pa-clearance. Tiwas sa tayong pa-clearance ha. Pagdasag ko an hakuton. Tabay. Na ito bigat tabay. Tutong kuan. Iya. Kanta karon kan sinok ni. Batu ni. Speaking kin naglugoy nas mga kandingers. Apod. Agus ah. Wala to. Ang maangkan to datos. Gus bay. Ya. Ikatag ya kay rong ma. Ikatag atos koan. Karong kanan pas manok ng mga hanap. Puro nang gihukas eh. Ang Diyos ka magha. Hakot ng kuya gail na hinay. Pero mula ka tos kuya gail ron kay makatiwas sa jahang clearance. So papirma. Kaya kin day mang ubad. Kimi-kimi to pamas bahay. Ang ugma pa graduation sa elementary. So ugma maninda na kami ugma. Saka mo pa stage si Papa Gabriel. Ha? Kaya awarding Manila ugmas kimi mga honor. Gahian adon la. Buko na basta gahi. Ani mahugan ini ni hanggi sirotso. Ang kamay lingi ta kan simbako gang nay mananap. Ha? Bagas ra baro nila. Kuan pa? Marso, taman Abril. Taman Abril na ilang breeding season. Ano ha? Ako taking. Ginang may ragad. Ang kaya ra. Dagdag na tos gidagdagan kuya to dito gikwas natad. Ken? Pero mama. Paano kung maasong baka maghin? Biyad. Ikatag. Ken? Ikatag. Montag bye-bye, Gab. Ha? Bye ko. Ka? Nay. Kalimbasan pa na ng kuan, si Rotsuki ng habo naman. Madagram mo ha. Ayaw ka ano ng bugat. Madagram ka ka. Hindi ka problema ang suglod. Padaan balabong mo pi. Klase. Basta tang ko anong ano. Hindi ka kahoy. Tanaw na agyanan ha, simba kuntag na has. Labog na agyanan na yung kagwa. Sunod na Sinod na tayo sa kahoy. Puti na natin ang ating mga kakahuyin. Yes, no? Ino nang kuan ng kahoy nga.
Gani, ano? Tak-tak na niya sa isod, pero niya mong uban ang... Dan, takag sa kasako po niyo. Balik na. Da, kay... Hindi ko nagtapo na sa pagkuhan. Ano sa? Tapos sa... Akatong tayo itabon sa kubasa, kid na naghanag ko ano sa bayan ko. Aduha. Aduha. Patuloy balik. Duha? Tara, kay budak kid. Tara. May parceling abot kasi ah. Tiga mating. Nanila pa dyan, dag. Porno. Cho. Nagkahimus. Nagkahimus. Isugod nagkuan. Tako. Kaduharan natang balik pa. Ligo. Kaduharan natang balik. Ano ka? Kani mo yung mahugani. Wahon siya. Krehan sa akong green. Kaya nalikin. Lagi masila lang kin be. Ano, natagak sa kadyo. Yun na. Mato na ta. Baga sa ka rin. Pero kuha. Mawan ko man sa mo. Ano magkasaka. Gana, sakto na. Paano na nagyan? Andiyan na ihas. Ay, managdok na rin guys. So last ko, ano ko, last hakot na kutsog kayo magbantay ko na rin sa mga gamit. Bantay ko sa mga gamit na rin. Ang gali, be! Lagi, ano ba? Ikaw, muna. Ken, abay na karot subi. Ako na itong imas ako. Uy, awa ma. Ha? Magic. Magic, sinut-kunut. Tana! Uy. Natoy. Bagat-bagat mo na yung panikagwang. Aksa naman mo. Tingnan lang ka nakasunod pa pa. Tama. Ha? Toy, dali toy. Ayaw. Kanami guys, muli na. Nakaharang ibit-bit. Ken, isang at sa akin, be. Ito na rin hamapan, Ken. Alright. Dali buhat siya karong hamak. Okay. Yan guys, emang hinahoy. Abi sa susi be kay ibutar sa kamalig. Kuha sa akin. Abri sa akin be. Right. Dugay-dugay na dyan na mahurot. Ino. Yes. Dugay na mahurot ng kahudza ba? One. Yes no. 1 week. 1 week.